Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Wa na ka ba tiyaw kasukaon? Kay gipiyong mo man ang imong mga mata. Wa ka man makakita sa kong naong. Maong di ka na kasukaon. Mao ba? Ha, mao ba? Wa day oy. Ayaw ko pa sa ginliog sama na day oy. Gipiyong ko tao na akong mga mata tungod kay giutom ko na lang akong kagutom. Kay di pa igo nga wa ko pa kanan ni Baydensyo. Kipalayas pa jud ko. Uy, Unsa? kaluoy. Kasalbahis kong dinsyo. Grabe rin siya, uy. Mao na day Carla. Luoy kayo ko. Oh, dali Angel gakusta kay luoy na kayo ko dali. Oh. Dali. Bitaw. Pakanata di abi. Ah, Kutoy na kaya kung tiyanda. wala gidangat ni magigakos ka, kaon ka pa. Uy, hapit na mabalas 10 gabi. Uy, istoy. Uy, human na may panihapon. Manghipos sa mga sa mong tinda. Oh. Kaon lang ng tinda, oh. May papkan anak. Ikaw nagkaon, ikaw una, musunod man ko. Oh, subad lang rin kayo, Bitaw, subad. dili day mo magbuntagay karon. Di ba ron weekend is to in town, Sabado, Domingo, mami magbuntagay. Kung weekdays, mga 11 or 12 may manira. Pero kayo, karon pasayuhon mami panghipo siya na LV. Kay magpaubam siya siyang bahay. Uba na lang ko ninyo day. Tagang kao dito silang Madam Elvida. Kaunsa ko. Nabuang naman ito kas kagutom eh. Naong biyan mo kaon istuya ka eh. Naong kag subad. Pero matingalan ta, nganong daot ka. Asan mo gibutang imong gikaon? Manaway sa kada. Wey, parehas sa tang daot bayot ay. Oh, uy. Si Elvira. Hello, te. Madam Elvi! Si ito ni Madam Pakanata, be! Hello! Naadya si Istoy, Carla? O, te. Nay, di ay. Gigutom ko na siya. Kay gipalayas siyang dinsyo. Nag-away sila? Uy, kung mauna. Dadaan na lang na siya dire. May giandam kong pagkaon sa inyong pagpauli. Ha? Sure ka, te? Sa ko na? Ay, malingaw masabkuan ng Istoy. Sa ko na este? Okay, te. Hain naman mo ron. Ang sa ko na este? Nanghipos na mi, te. Mapauli na mi ron. O sige, magpaabot ko ninyo. Kanang, nga na dahil inyo kong gidaog apil ni sa bahay ni Day Elvi, ha? Uy. Hala, si Istoy. O, di ba nagutom imong bati tingali? Ha? Di ba pagkaon tambal ni mo tingali? Tambal mo ango-ango siguro? Tambal sa ango-ango ba? Gigutom ka, nagpada ka din ni, nalimot ka. May uban ka nato din ni. May uban ka namon day Carla. Samtaong ka, eh. Oy! Oy, Edward! Ray! Huwat ako ninyo, oy! Nga nang pawat na kanila. Kita may nagkuyog. Ay. Kita kuyog. Maayo, maguto sila god, kay mga lalaki, maguto sila. Lalaki god ko. Ato yun ta kukuyog ni Noy Edward, nga inyong driver, o ni Noy Ray, nga inyong helper. Kay, may namatikdan ko sa kong kagalingan kung magkuyog ko ninyo. Nga, ibog ka namon day Carla. Dili. Matasab kong mababay! Diha, oy. Wala yun klarong istorya ang hila. Tana, oy. Mga naog na ta. Nagpaabot na to ron si Ate Elvira na to. Ay. Ay, Ay! Hoy! Hapit ko mapait bayat, oy! da, hines ka kaglihok, oy. Gigutom na lagi taon ko, oy. So ba dun? Sa man? Ano sa malun lang hila? Sa? Paminawa, oh. Naidok-dok na. Nalagpanday sa atbang, nalagpanday diha. Nalagpanday diha. Naibahay kita baho diha. Ay. Ya, gabi naman ron. Magpanday day gapon sila. Butas panday. Oh, hindi noon. Samtao kayo sa ikay panday. Overnight, Butas overnight. panday. Oo. Ilan trabaho sa mabunta mo sa kay labot. Hisgot ng panday, oy. Uy, Uy, unsa man? tanawa ko ninyo. Wa mo ka bantay? Oh. Wa. Uy, bisan usa ka suga ka. Nagsiga din is bahay. Ha? Uy, tuod. Sa ato pa. Uy, tao din, he. Aw. Aw, sige lang, uway tao din, he. Kay kita di, ay. Ito man ta. Karaan. Hain man ka dahil si Ate Elvira?
Aw, bulan aw, tingali oy. Tana mo ay magsusita. Ala, sirado maning bahay. Sa ato pawa si DLV din eh. Gikulbaan ko da. Basta ko, kulbaan sa ko. Hey, Carla! Ah, Day! Istoy. Kumusta man yung pagsusi ni Edward o Gray sa luyong bahay ni Nimbay? Wam gani tao din sa tubangan. Sa luyo na ba? Way, Madam LV dito oy. Gikulbaan naman ko ang hila, uy. Hala, asam din si DLV. Gigutom na ba ko da? Sabi niya, ay! Lakaw-lakaw, masabi siya oy. Hilom ra. Kao na may guna-una ni mo din istuya ka. Ikaw ko nagkutaman me. Badiha! Aba, di ha. Hala ka diha, maunsa ka diha, oy. Day, Carla, mayawi mo ka dinis bay. Manood na lang ta. Aw, mayawi ka man day, Carla. Ilang Ganun, tanon, nag-antos pa tawanan. man ta din sa gawas oy. Manood na ta. Ala, mingaw pa mastirana ni Baya. Hay, maganda sa LV, oy. O di, Carla, kumusta pagsusin mo sa kwartong na LV? Ha? Wa man si Elvira dito ang hila. Kung mauna, di na mao. Hay, maganda si na Elvira. Wala, oy. Unsa ba di po niya sa inyo pa nagsulti de, Carla? Matud niya, kay padalion ta niya. Kaya nagpaabot na siya, kay magiandam siya pagkaon na to. Ay Ala. naman ang pagkaon ngayon gandam be. Kinsi istoy ba? Kaya di mo maikog na ko ha. Uy, Gutom na batas- kay ko. Batasan ni Tapalungon tayo noong kaistuya karon may imo. Ha? Pag tuon og kaon nga way sudan, way kanon. Ala, may sakit na rin may abot. Tanaw magsusita. Tana. Dali. Hoy! Bantay mo kay basin tulisan na sabna. Ay, wala gyud ko paminawan nila eh. Kutuman na gyud oy. Hay na ba nila pagkaon din hiba? Ate! Ni ano day mo, Carla? Yawa na mo ni Muti, oy. Wa ka man gud dinhi sa among pag-abot. Diin man day ka silang nanawag ka. Dinhi sa bay. Pagkahibaw na ako nga uban ninyo si Istoy, nagpuno ko og palit og lechon manok. O ingon man pulutan. Kahilas ba? Oye! Ikay na kayo. Baya, oh. Hoy! Lami ako na imong gisgudan Madam Elvi. Ikaw! Samot masanggutom na ako eh. Ikaw man kayong istuya ka. Ikay na kayong Oy, istuya ka. Angel, naunsa ka ba? Oy, bebe, tabangi kog dani ining ako mga pinalit Nindot Istoy, tapak be. ko ni istoy, eh. Palayo na ng Angel. Nindot tapak ko. Hinaya ng usa ka plastic ha, kay mga ilimno na. Oye! Okay nida. Ala. Swerte pag iday kulong adlaw. Si Biden siya ang gidimalas kay wa ka kuyog. Kaahak piningkemtahan nga eh. Di ba hinuong ko may mutang ang maganon na di ba istoy? Hain ka to ron. Kikumitsahan na ito na akong palayason. Aros pagpatagam niya. Gitinuod manog layas. Nagtuo kong anara sa gawas. Ug di gyud palayo. Apan, nalibot ko na ang tanang iskina dis duol sa kong yabangan. Wag yun. Ni dayong tingil og layas yung daot tada. Asam ka to ron. Hanggaw ning daota oy. Kumidjar ka nito. Tagay na sad. Imo, baby. Baby, gusto na eh. Sa sunod adlaw na nga atong kasal ug madaghan pa kay tawag asikasuhon. Mga tuog na tanan. What's mga tug? Baby, naibaw ka na nako. Kung mao'y makainom, Ay. naibaw ka na ko doon sa akong tripping, di ba? Maulagi. Paitag pa imnom ti kay. Baby, kapoy na kay ko. Igikan kog shooting biya, ha? Unya, gidapa ko nimo og pangaon sa gawas. Kung mao, huwag tangon kong imong kakapoy. Ay. Uy, mga patillas bino. Imong napatiran. Ay. Unsa man ni kabayo style ni? Unsa man? Usak din ang mga butilya diha. Kikapoy man ka. Babes. Huwag tangon kong imong kakapoy, darling. Sex down. Hay! Sex down ka kanong istuya ka. Bitaw. Pila na day ka putilya atong nahot. Ha? Ipon be ipon. 1 2 3 4
5, 6. Sex ka butilya ka karon. 6 na kabutilya ato nahurot. Tarong ang lito kay bastos imong linutukan oy. Hay, bastos ato. Asa bastos? 6! Asin, unom na kabutilya ato nahurot. May pa. Tayo sa alipong ako, tayo sa... May pa, kana na lang, pinasayaan na lang, anong klaro ba? Binisayon paghihap, ha? Oh, Bisayon, usa, lingaw gi karon ani. duha, tulo, Okay. upat, Mm. 5, Mm. unom. Oh. Sige lang, indipana ini ron. Tala mahimo ini ron. Oh. Pati kita pa sa indipana ini ron. Oh. Ihap balik. One for the road pa, one for the road. Sige. One for the road pa. Ano matog na ka ha? Saba kay no may. Sabawa. Oy, wako nagsaba. Oy, wako nagsaba. Mamata kay apil din ni. Ikaw may sabaan kayo. Sige, apil. Malamil biyo. Wako na ko apil ay. Gimitar biya kung naibli ha. Wa kay apil ni istorya ka. Oy, guest ra taon ka. Oy, Sige. mo sige lanuna. Ikaw ni sabaan kayo. Nag-enjoy man ko. Maong Enjoy. ayaw ko hilab te bayot ha. Oh. One for the road be. Na, andagway ay. Ah, Gitinubig mag-inom Gitinubig ko nag-inom ni mo istoy. Baong na akong pananaw, oy. Mga kailha ginikanan ni mo kay makapurdoy ka. So ako'y ginikanan ni mo, giluan na ti ka, oy. La, nag-down lagi ka, da. Mana, okay na. Magkasulti rin kitagtarong inis mong problema de LV. Kaya sigurado ko makatuog na naglahos na sa baang dako. Nabayad na una na. Mas maayo pag wa nato pa imnog maayo si Istoy. Malimot pa kog kadali sa akong problema. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!